good morning sa mga iring banbanon no diha. So karon buntaga kay magkuan sad ko kay magpaugnat sa kusog no. Kay daghan na nakitigi. Pwede namin makagawas dire pero you have to wear mask or gloves because this is a very important no napagyapon mi social distancing. So be careful lang mga kuan ng iring banbanon. So magkinahanglan ko magpaugnat sa kusog, magpasingot no sa mga atong kabukuran kay kuyaw magsigit paglingkod magsigig da sig lafang laflos kuyaw na dapat na gintay paugnat sa kusog mga iring banbanon no. So let's start to go and warm up no.
Lisod kayo magpagamay. Gamay na lagi ko ang pag-antos. Mga iring din ba no na ay sikwa diri ay. Na. Sikwa. Squash or sikwa? Ha? Naa siya ikuan na. Ha? Oh, they have chicken. Na, sikwa. If they're getting I don't know. Nakoy nakita ka mong guys sa sulod. Nga daghang kang sangig sad. Ay, mga iring banban magpako sa tama palandong ta sa kalasangan. Dagko king kahoy diri. Bayot nasa aprakan diri bayot mo gawas og kalit. Natawa bayot. Baliti karaang kahoy bayot na ang gawas si kuan diri. Sa bevang nga hoax fang na. Nasa aprakan nagpuyot diri bayot. Sa kahoy nga baliti. Ambot unsa ning kahoy ya. Sa aprakan na adya sa aprakan bayot nagpahipi. Namay kamunggay dya sa sulod. Hello everyone. Thank you sa akong mga followers, subscribers, no? Sa tibuok kalibutan, sa Canada, US, UK, and Europe, no? Netherlands, sa Germany, sa Berlin, no? O sa uban pa sa mga Asian sa Hong Kong, Singapore, Japan, no? So, daghang salamat. Thank you everything, no? Bye-bye. Take care everyone. Be safe. God bless.